Adna sa kataw si ikum masaw Hasanul Basri sa Egypt. O di ko karibat na sa Egypt. Si Hasanul Basri. Sa katawa ba Miya kata ita ida ba di mi pamana di mi keketawa pemerintah ko ba matay. Matay di pernah miya piap ni kaplok sa. Na miya piap ni simba. Na tungan na ini kay gira sinayang. Na den ni kiat talwini na karitang ko na miya ka palalagoy na makakakadensi ko kasasanguran ni inayan o miya kan tunay kebayaan ka. Na sa mga watatan ni man talo ka naman na. Waya ngaran wata anak Fatima na di pa kinag. Ngayon no, kaya masaan na ka sa ipugulin sa tangila. Tono to, hitsit. Ano naman yung kakakinganyan na ka? Na, di nga kataon na yung mag-hitsit, kaan na ka di kakinag gusto pamakinag niyan. Audio to has music, audio to has hot music, na sweet music. Gira ko na pangay na yung nga watang na yan, mga tatakaro yan. Di nga kataon na mga pamakinig niya ro, na sentimental, napunguro ka mamuwan ako, di nga katawan. Yan. Inakulay, langun, inakulay. Miya panutulang mo ito, abayin na miya wapat. Na inisya kiti inayan. Sabab po kapyan yan ni Parangay. Kapyan yan ni Simi. So kaya patay niyan. Nagyong mo ito tiktan o inisya kiti yan na miya kay sama sa. Na miya pamikiriyan suwata yan. Kaya gira manariyang ka na nawata, mapiyay Parangay awata. Hadi ketigiran o lokos. Kawari di tanong ketigiran. So mga watanong, mga lalo. Pumasong tanuiran. Di tanong siran kesugu. Siram penimala idang kuwagan sawalay. Napagkababayan ka. Kaya gila din ka kilay sa miyati. Hading ka di mapagitudo. Naayap na rin sumapiar kay Parangay awata ka. Langon na kulugan yan na dawan naman ay kaya na bukwatakan. Ubagang bukaylay. Ay panguraw yan dun. Namya kay sama-sama titimot-timot sa mga bayi. Nasum yung kiran. Namya penuh yang kiran untuk na tigagyong kutway sound. Penuh ng kanan kay Ustad si Hasanul Basri. Natigay na sumunga ko ron. Nasum yung unang kutwa bayi. Kay mga sumun. Tigo Hasanul Basri bayi. Ano ka na? Ay loksad na bubay. Ano ka na? Tiga na mata na ipkadali-dali akan din suat watak na naman ay kay Dayakon. Tinanda ba suat aka? Tiga na miya wapat, mini kurot suwatan ng basa. Ano man ay kapagilan ngayon, hindi mo kukubur. Tiga kaya mo ito abaya, badad na ukit. Akay Dayakon. Natimuhasan ng basa rin. Seko'y katalubagi mo kagagawin na pagnaw ka. Nasumbayang ka sa salatul istikhara, 2 rakaat. Seko paglatan kami sa budyuma. Nasumbayang ka sa 2 rakaat na sunnah. Bati ang sa Fatihah. Sa kabugap, yan ito na isa kabugap. Kumang ayat sa Quran. Na makasilam ka, bentangan ka, piya-piya alawas ka, na salawati ka sunabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Udina terus na kama sallaitu ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Gina tingin bati ang sa taman sa dikadna. Tama sa makatatan duga na kumbati ang adnang kanang salawat. So kaya mau kamis apagalitan dia maat na ikatalo bagi kagagawi namiya ginawang ko to adok sa bubay. Nami sembayang sa sunat, nagagiya makapasad sembayang sa sunat, nami yung tudpiyapya. Na siyalawatan niya sunabi, sallallahu alaihi wasallam sa taman sa rundun tiro. Na sukyat turugaon, na makaanaw na si imakanaw si eko kilidunaraka. Na malalangkaw niya suwat na iyan napsiksaan sang kutuan o kunaraka. Namiyaga burog, namiyaga kit. Na sukyat pagaburog yan. Namiyaga no. Ano kuno to?
Betul nak yang mana nawi dah akan yang kastigin. Asubis suat akan namakan neraka. Lagi mah pita somyong ke Hasanul Basri Ustaz tu nak tolong kami aswa. Tinang kaino. Tina ligula ulako namyakan awako nasi ko kini du neraka. Na malalang kawakan suat akan amat tabu kulo neraka absiksaan. Namanya memesasu Hasanul Basri. Yan no kami sinasak ni magamano na tigu Hasanul Basri. Saya ko pagalitan no kami sa gudimat namanya gnosa Hasanul Basri na pinggulaw niya to. Natirog membusu Hasanul Basri namanya kanaw na si kolegi du surga. Kenapa tanu ke bisa waiting seat? Wina bayang-bayang niya na. Namun tundun si Hasanul Basri. Nah, may niya nang kaya 70 adabi 70 amidi dari. Ang gotu alolo kaniran amya katay-tay da mili dari sisiran sumasangur ke Hasanul Basri. Nagagi pagaw makinan din. Pagaw masirang ke Hasanul Basri. Namya katindik sa Hasanul Basri. Tingin ino kan mana. Tigu ba yang utwa ba iruna. Siya may ko kuha, napululugan ako, manahurian niya, nabgiro kayo nukanan. Tinatawa ka. Tiginasakan, suwata uba iya sumiyang raka. Sige na ino mami, kaya niya kapito gawin na pitet lagi na pakanian, andudu ka ko loo ko naraka. Sige na uway. Ini iso, anto na ini pa ka naraka ka. Gito nudan yun mga wata. Sige na ini pa ka narakakan. Nasina ka na lang na ordiri na uway. Lamun abdurun yan na uway. Piguan naman. Pagkakanakan. Lamun kaman. Napinggulaw lako. Okay. Naikirap. Tini kuda ko na pertub ako. At ano yung pertub? Di mana retubak? Nani ka pa tali ko na. Ngata na ya, Doks. Ububuyo putay. Anak ko na kalisari ko. Gatar ko ha.